Patugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Catalina sa Siena, birhen ug doktor sa simbahan. Puparihan ni sila ni San Vicente Ferrer na tao ni si Saint Catherine mga 1347 niya, si San Vicente Ferrer 1350 niya. Pulos po ni sila na connected sa Dominican Order o niya. Namatay lang ni si Santa Catalina or Saint Catherine mga 1380, so mga 33 years older ni siya. Mura ni siya si Jesus, pero siya mo ay mga few years before siya namatay, siya ay nakasulbad ni atong kontrobersiya nga nahimong duha ka buok atong Santo Papa nya wala na inilingkod dito sa Roma nya. Siya na ay nakapabalik sa Santo Papa dito, si kuan man tingin ito, Pope Urban VI, mga 1378 or mga tuiga. Nasulbad niya ang atong kontrobersiya sa simbahan tungod sa iyang kasuod sa Ginoo, o gi-consider po ni si Saint Catherine nga doctor of the church tungod sa iyang daghan kayong mga letters, mga sinulat o mga pagtulunan sa atong doktrina sa simbahan. Uban kaniya, iampo nato nga ang mga katawhan magpatalinghog sa Dios, magpatalinghog sa atong simbahan aron mahusay ang mga kagubot nga nahitabo karon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa grasya, sa kalinaw o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga naghimo ka kang Santa Catalina, nga midilaab siya sa Dios nung gugma diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo o sa pag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudeyo ug mga Hudeyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon sa pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles,
Nangagiw sila dito sa Listra o sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia, o sa kasikbit nga kayutaan. Dito giwali nila ang maayong balita. Dito sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya og namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya og sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo og sa makusog nga tingog giingnan tindog. Milokso ang bakol og naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang liukanhon. Nanaog ang Dios sa dagway sa tao. Ilang gianggaag siyo si Bernabe og Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaaba. Ang pare ni Siyos, kansang templo dito sa gawa sa lungsod, nagdalag mga baka og mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tao buot mohalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug bisinggit, mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini. Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug mudangop kamo sa Dios nga buhi, nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyo og ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon. O gihatagan kamo niyag pagkaon o gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, dili ka namo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong muingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos, plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot
sa mga tao. Dili ka namo, Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit maoy langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili ka namo, o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo og magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Si Jesus nipili og mga apostoles og pipila ka mga disipulo nga maoy iyang gisultihan sa tanang kamatuoran mahitungod sa Dios, mahitungod sa atong kaluwasan. Normal lang gyud nga ang iyang mga apostoles, labi na ni si Judas Tadeos man siguro ni iyangan, niingon nga dito na lang na isulti sa mga tao. Ayaw lang diri namo kay sayang kaayo jutay ray makadungog kamera. Pero si Jesus iyang giklaro nga ang iya ra diang sultihan sa tinuod nga kamatuoran kadto ra sang andam
mutuman sa iyang mga sugo. Kanang dili mutuman sa sugo sa Ginoo, dili sad na makahibaw sa kamatuoran. Gilingi ay mong tupad ing na mutuman ka sa sugo sa Ginoo. Wa mo mulingi uban tungod kay panaganaman hindi man mutuman niya magsigitag hunahuna nganong ni atay daghang problema, nganong lisod sulbaron ang mga problema, nganong daghang kitag kabalaka, way hunong atong mga kasakit, wa ta kasabot usahay maglibog na ang uban gani ma-stress, ang uban magdepresyon, ang uban maghikog yun kay di na gyud kasabot sa dagan silang kinabuhi tungod na kay wa kay Ginoo, kay di man sad kaganahan mutuman sa sugo sa Ginoo, magsigi man tag diktar sa Ginoo unsay buhaton. Kani si Saint Catherine Siena, kuan siya bata pa lang kaayo, mga 6 years old, nakakita na siya ni Jesus nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit. Bata pa kay siya. Nya pagka 7 years old kuno niya, ning hukom na ni siya nga ang iyang tibuok kinabuhi iyang i-offer sa Ginoo as virgin. O niya pagka mga 16 matingal ito iyang edad, murag na ay basta teenager pa siya, nabiyudo ang namatay mang iyang maguwang nga babae nga naminyo niya, murag way anak. Ang bana gustong ipabana ni Santa Catalina sa iyang ginikanan kay murag ipuli ba sa iyang maguwang siya niya, kay nakapanaad naman siya sa Ginoo, iya gyung sugdan pag-practice kaning rigorous nga fasting and kaning pagsakit sa kaugalingon. Muna nabati kay iyang naong, iya pag yung gibati-bati iyang naong aron di na gid siya maatrakan og lalaki. Ang Ginoo na lang gyud maatrak niya. Gani namatay siya sa iyong edad, 33 years old, pareha sila ni Jesus. Usas gipasangin lang tungod sa iyang grabe nga pagsakit sa iyang kaugalingon niya. Mauna siya ang iyang gibuhat kay nakahibaw man siya sa kabubutos Ginoo. Gisupak gid niya ang iyang ginikanan, gisupak niya hasta pa ang panginahanglan sa iyang lawas tungod kay gisunod gid niya ang gustos Ginoo. Gilingay mong tupad na andam kang mubiya sa imong kaon aron mo palit lagslat ing nakuno na andam kang mag-fasting aron lang mo palit og slat dinhi sa simbahan. Dako kay nagkuano kay ngano man ang gisiguro ni Santa Catalina or ni Saint Catherine nga iyang mahatag ngadto sa simbahan ang tibuok niyang grasya nga nadawat sa Ginoo, huna-huna, kasing-kasing, kusog. Iya ginang gisunod kanang niingon si Jesus, kung gusto kang musunod nako, higugma ako sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag. Maunay gibuhat ni Saint Catherine. Kibaw mo pila ni sila ka managsuon. Naliwat po ni siya sa iyang ginikanan. Kaya niya sang ginikanan, wa sagi limit sa pagpanganak. Sige lang yung panganak. Kay kabubuton lagi sa Ginoo ang sundon. Pila sila ka managsuon? 25 kabuok. Anya si Saint Catherine, ika-23. Nya na siya kaluha nga awahin ni gawas niya. Gitawag siya ika-23. Ang sunod niya nga ni gawas, mo'y ika-24. Pero tungod kay murag naglisod ang panglawas, murag wa dangatig dugay na matay samtang bata pa. Motong namanghura na sad. Nya 40 na edad, mga 40 na edad siyang mama pagpanganak.
23 na anak, 40 pa edad, 24 na anak. Sa iyo na ang anak. Lingay mong tupad na musugot kag tagaag 25 ka anak sa Ginoo. Oy, karon kita na'y magbuot. Unsa may atong pagbuot, duha ra gyoy maximum, duha. Mopilit na nas kondom ang sunod. Maalihan na nag-ayudi or din anak kalabang kay gilaygit na. Ngano man di gyud gustong mga anak og daghan. Tanawa gikan sa una ngadtos ika-22 way gipili ang Ginoo nga mahimong tigsulbad sa kaguliyang sa simbahan. Kinsa may gipili sa Ginoo ang ika-23 nga anak. Muna karon gasigi na lang taggubat, siging gubat, wa nay ni sulbad ani ngano man basig ang katong gipili sa Ginoo nga mosulbad na milit nas kondom wa matawag dayon. Naigo sa abortion. Maura ba tatoy planos Ginoo niya tungod lang kay ikalima, ikanapo ng anak, gipatay na lang, pinaagig abortion, pinaagig pills. Wa na madayon og katao. Kay kaning Ginoo gon misteryoso man gon siya pamaagi. Para ko na magsigo ingon palit mo og slat. Nga mo ingon dayon mo nga, uy ipalit pa rin akong pagkaon. Timan basig ipalit ni mo og slat. Di ka mo dayon og kaon, mag-fasting ka sama ni Saint Catherine nga hapit di mo ka og kausa bisag usak semana, iyag yung ihalad sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Basin og ipalit ni mo og slat, maayo na noon ang imong mga sakit, maayo na hinuon ang imong mga balatian, mawa imong kolesterol, maubos imong sugar, mo normal, kay wa naman ka magsigkaon. Awa mo kakita sa wisdom. O niya, munindot pa ang simbahan. O, mabayaran nato ang atong mga contractors. Kaya dako para ba niya atong bayron nun. Nawa ha, ang atong kuan, ang atong SBF DAG, 40,401 pakaslots ang available. Tag 500 pesos per slot. Og mahali ni tanan, mao ni atong ibayad sa atong contractors. Can you imagine pila pa atong bayron nun diha? Oh, nya mo palitan ni tanan. Kitang tanan nga mga followers nako. Kaning akong YouTube channel lang daan 190 na god ni 1,000 ka kaning subscribers. Kung di lang ta mangaon og kausas usa ka adlaw. Asa na? Di ta mangaon og mo fasting ka ba? Kausas usak simana niya ipalit na tog slot ang tanan kita yung tanan 190 sunang ka ng 190 katag 500 pila na 190,000 baka 500 pila man na tanan. Galisod man gani mo kwenta. Pila wa na kay bao. Sus, dako anak. Sige, kwenta. 190 bakas. Ayun na, divided by 2. Pila man na siya? 95. Pila man ang 95 ba? 95,000? Oy, dili, oy. 95 million. Isa yun na nga anak. Mao na munindot ang simbahan basta atong disiplinahon ang atong kaugalingon magsunod tas Ginoo. Nya ang atong DCHS katong atong tiwasonon og palit 3,251 slots na lang tag 200 pesos per slot. Pwede ganini kaugma wa na ni pila ra gud ning 3,251 ana. Mao na katos ang atong gihangyo nga karong para sa Pentecost Sunday sa charismatic nga usa ko dito sa mga speakers karong May 19 nagbaligya sa taadtog ingnon talang slots akong giingnan tong organizer ato lang ning slot mahuwag og slot ba pero 7,000 ka slots tag 100 per slot. Pero kada tao
100 kay magdamag ticket. So mopalit mo ani nga maong slot na amoy ticket ana. So panalitarong na kay sponsoran na po ka tao palit kag na po ka slots, so 1,000. So tagaan kag na po ka tickets aron imong i-distribute sa imong kanang gisponsoran, or kung ang imo lang kaugalingon imong palitan 100. So nalipay ko kay as of yesterday ang ni-report dito sa atong Central Committee sa aning maong event, si Brajesh Manani, kaning head sa LL kaning ato din mo'y mag-update nako. Nahalina na kuno og 1,710 ka slots. 5,290 ka slots na lang ang available. Pakpakan na to ang namalit og mga slots. Nya kung motambong ta aning Pentecost Sunday, mag-worship, mamalandong, magmisa, kuyog ni Bishop Ruben Labajo, ma-enrich ta sa Holy Spirit. Ma-enrich ta ba? Sama ni St. Catherine of Siena, gigiyahan sa Espiritu Santo. Mausad na inahitabo nila ni San Pablo diri sa unang pagbasa. Gipuy-an sila sa Espiritu Santo. Mura na noon sila Ginoo. Kay ila kong napalakaw tong bakol. Nya wa na sila'y kahadlok, wa na sad sila'y garbo. Giisip sila sa mga tao nga Ginoo, mao tong nagdag mga halad kay si Zeus na kuno si Pablo. Wa sila mudawat, ingon sila tao rami. Gisugo ramis Ginoo, gipuy-an lang mis Ginoo. Tungod kay nagtuman mis iyang mga sugo. Muna niingon si Kristo dire, di na kinahanglan nga ako paning isulti sa tanan. Kamo nga mituon ako, magbuhat mo sa akong mga sugo. Unya, ang akong amahan ug ako magpuyo diha kaninyo. Ang kana kunong magtuman sa sugo sa Ginoo, puy ana ni Kristo og sa amahan. Nya do na pagilain. Niingon pagin si Kristo, ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan, sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Muna nga hangtod karon nagpadayon kining gahom sa Ginoo paglihok sa kalibutan kung dunay mga taong anda motuman sa sugo sa Ginoo. Lingi ay mong tupad igna hibaw kang naa kay gahom. Ingna. Kahibaw ka nga naa kay gahom. Basig-gasigi lang kag pangitaan ng mga gamhanan. Kay kita ra ba, kusog kita mangitaan ng mga milagro, ana, magpunsisok kita. Muratag katubang mga tao ba nga, sila si San Pablo, dadaan dayog halad, maghugop din sila, kay nakapalakaw sa bakol. Nakalimutan nga kada usa nato, makahimo ana in various ways. Makahimo kay mao lagi kun mo tuman lang tas Ginoo, puy-an tas Ginoo, anhi siya magpuyo nato ug ang iyang gahom mulihok. Pero di kita ganahan mo angkon sa dungog. Mao nang atong tubag sa Salmo, moingon kita kanunay, dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Kining mga tawo nga nahigugmas Ginoo, di gid na ganahan mangangkon og dungog. Pero kining mga tawo nga layo sa Ginoo, kusog kay na mangangkon og dungog, kusog kay na mangangkon og balay, kusog kay na mangangkon og yuta, kusog kay na mangangkon og kwarta, hastang ilang naong ila pagyong angkonon, hastang ilang lawas ilang angkonon nga sila mo itag-iya. I have my right over my body. Mao man na karon. Kita na may dunay right, ang babae na may dunay right sa iyang body. Muna kung masudlan siyag bata, niya di siya ganahag bata, pwede na niya i-abort. That is her right. Hilas kay tas tanan. Doon ako'y right, pag-usab sa color sa akong buhok, pag-kiss-kiss aning akong kilay, pag-change aning akong genital organs.
Ako ning ilisan, I have my right over my body. Where is God in your life? Asa namang Ginoo ni lugar? Ikaw na'y Ginoo. Mao na nirong atong kagubot sa kalibutan. Mao na nirong atong kalamidad sa kalibutan. Gahi kay ta paduniton o para simbahan. Pilar guning slat-slat. Pero kusog kay tang mudunit basta para nas atong kaugalingon. Pagpausab anang imong naong, pagbutang anang mga alahas, ipang sabong sa imong lawas, aron iniglakaw nimo, tag milyon-milyon ang nagilak-gilak nimong mga alahas, kay haron ang imong naong maogyoy tahuron. Ana, bahala ang akong naong, dili kayo gwapo or dili kay gwapa, bawion ni sa bahag nako nga tag 6 million. Bawion ni sa akong sinina nga tag 1 million. Bawion ni sa akong alahas nga gisabong dire nga tag 12 million. Tan-aw na to, di ba na musiga ang inyong mga mata? Di ba no? Pero si Saint Catherine of Siena, secret suffering. Pero dako kay siyang nabuhat sa simbahan. But she chose to be in secret. Hangtod siya namatay sa hilom. Si San Vicente Ferrer, dako kay nabuhat sa simbahan, pero nipili sila nga maghilom lang hangtod mamatay. Okay. Katapusang lingi ing na hilom na diha. Hilom na ay napagsigyaw-yaw. Sige, muhilom na lang sagko. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, uban ang pagsalig o paghigugma sa Dios, ato karong ituboy ang atong panginahanglan, ug muingon kita, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magpuyo diha sa diwa sa Ebanghelyo, ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga kitang tanan magbudlay alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga isip usa ka katilingban, buligan nato ang usag-usa aron magdasigay kita uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakitag hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dungga ang among pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni Santa Catalina sa Siena, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
God of all creation, thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang pahimangno o panigingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghalad sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa pangalangit, pagdaigod ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagtuon, dinhi sa yuta sa langit. Ang kalanod mo sa matagan law, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa pagsunay. Iluluan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu makapundo, layusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong isugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang inyong unggasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, ang langit nong kalanon nga among gikalawat nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutan-on ni Santa Catalina sa Siena, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos non nga gahom. Nya mulihok rani kung magsigi tagbuhat sa mga sugo sa Ginoo, unya dili ta mangangkon nga kita maoy gamhanan. So salamat sa nagsigig buhat sa sugo sa Ginoo, sa sigig pamalit sa atong slots. So padayon tagpalit is BF Dag 500 pesos per slot. Nya ang DCHS 200 pesos per slot. Naasad taan ni 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Ang ato ding SBF Dag na natay 19,599 nga halin. Nya ang ato sad nga DCHS
na nasa tay 26,749 nga halin. Mo nang 3,251 na lay nahibilin. Nga na nasa tay 435 ka 22 slot challenge. Ang ato sang DSAP, katong tag 500,000 pesos, nga na 25% interest per annum, na nasa tay 193 ka slots, o niya naapay 7 ka slots na available. Niya sa atong kaning Pentecost katong Sunday, napay 5,290 nga halinonon nga ticket, tag 100 pesos per slot or per ticket. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unay ko nalaman ng anak ug Espiritu Santo, karunong sa iya atong pasin